daghang nasagmoyo aning mga local government unit tungod aning social media porbida. Daghan na bitaw ni katap yun. Even dito sa Dumandog si Mayor Gungun Hika na suko na gani kay iyang ipaimbestigar kabahin ining napagkatap sa mga fake news nga nahadlok na hinon ang mga ginikanang magpabakuna sa ilang mga anak tungod kay matod pa hadlok nining social media tungod kay karon unta dunay mga bakuna labi na particularmente sa tipdas nga sa mga batang nag-edad o unong kabuhan nga tos 5 katuig o 5 anyos dinis mandawi matod pa na sa City Health Officer nga si Dr. Dibra Katulong nga matod pa Dr. Katulong makatulong unta ni nga dili magkasakit ang bata labi na gyud sa mga giingong Naloko na. giingong mga sakit nga dali kayong mutakboy sa mga kabataan nga nag-edad og 6 anyos, 5 anyos matod pa nga ang disinformation nakapahadlok ni sa mga ginikanan nga matod pa doktora Katulong wa na makatulong hinuon ang pagpanghadlok sa social media hinungdan nga 10% lamang sa mga bata ang ilang nabakunahan diris dakbayan sa Mandawi. Gikan sa 30,000, 3,000 ilang nabakunahan tungod na hadlok-hadlok sa social media. Kaya ang mga Pilipino, kasagaran, sige lang kupot ang social media, tuas Facebook, walang sigig tanga. O na hinungdan nga ang mga ginikanan na daas kahadlok, kay dunay usa ka buok mag-post, i-share man hinoon, imbes, way ka matuuran ang maong mga post in town. Kalipay atong niaging adlaw si Governor Pambari 4 nag-distribute ng apod sa second batch sa mga habal-habal drivers dito sa Minglanilia, Cebu. Mukabat og 1,300 kapin ka mga habal-habal drivers ang nakadawat og tag 3,000 pesos para sa ilang hinabang alang sa gasolina nga padayong nagmahal. Gidugangan pag yun og laing tagdapo ka kilong bugas nga gyapon-apod sa mga driver dito sa maong lungsod. Pirting lipaya sa mga drivers og bipasalamat ni Governor Pambari 4 sa ilang nadawat nga matod pa dako na kay ikatabang gitambungan ang maong pagdistribution ni board member Ninette Reloya og sa ilang acting mayor nga si Mayor Lislyn Inad. Matod pa ni Mayor Lislyn Inad, anad na gyud kayo ang mga habal-habal drivers sa kalisod sa iyang lungsod nga karon nakatilaw nagharuhay tungod kay way puas ang hinabang sa gobernadora alang sa mga pobreng mga habal-habal drivers. Okay? Si Engineer Kunsehal Alvin Arcilia to higala morbida. Ngayon ni asay gipahigayon niyang executive session nagsentro ni unsaon pagpaningil tong 199.3 milyones nga mobilization fund nga gibayad ni atong AM Urita Construction nga mo'y nakadaog sa bidding adto nga kinanglan doon na mo submit sila og design and build sa flood control projects unta nga wa ginasubmit bisag usa hangtod karon aning mga orasa. Aborto kang may krama to sa una. Sige mo itong susinggit may krama ko. Yawa! Pahawa! Matod pa nga kinahanglang bawion sa city government kay ang maong hapit 200 milyones kabahin sa pondo nga gigahin sa DPWH nga nagkintinan og 1.1 billion and 328 million alang sa flood control project. Sa pagkakaroon matod pa ang flood control ang baha gikontrol og tamas ginawa hinungdan nga magbanaw na diya sa mga karsada. Ako na. Ato tang pangutan-on ito to basta napatay oras Ako na. si Engineer Alvin Arcilia kay mga tag-update pod dito sa nagpadayong impeachment trial ni Vice President Sara nga karong adlaw alas 10 buntag magpadayon ang trial diin ipatawag na ang laing mga special disbursing officer sa DepEd o sa Office of the Vice President. Samtang si kanhi Surigao del Norte Congressman Ace Barbers ni saway og tamas ginawa ni Vice Presidente Sara Duterte. Si Barbers mo ay impeachment manager. Matod pa niya nga ang padayon ko nung
wa pagpakita ni Vice Presidente Sara sa impeachment court, mao kunoy nagpakita lang nga klaro kayong way respeto sa husgado. Matod pa nga dili ni ordinaryong courtroom nga imo lang lingiw-lingiwan kundi kinahanglang at tubangon nimo ang imong mga accusers atol sa trial. So kuhay daw sa giingon ni Vice Presidente kaniadto nga iya gyud kuno atubangon ang tanang mga pasangil kung adto na susgado apan karon wa na gyud magpakita. O niya matod pa niya. Matod pa pod ni kuan ni kabahin ni siya sa tabian na house prosecutors pero di ni siya prosecutor yun. Ara niya sa gawas si Lanao del Norte Congressman Zia Del Sur, Del Sur. Alonto Badyong nga matod pa niya ang subjudice role nga posibleng pagawas ang kamanduan karong adlaw ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Chis Escudero nga matod pa niya ang isa ka dito kaya ay nisod nga matod pa niya nga ang nga kinahanglan ang subjudice role maayo kinahanglan wa gyoy napigan ang hukom unya sa impeachment trial presiding officer nga si Senador Escudero tungod kay matod pa ni Vice President Sara mao'y hinungdan nga dili gyud na siya motambong kay iyang gihulagway ang impeachment trial nga sabok og bending the law akang Erwin Toplok man termino og ni Bonjing Remulla matod pa ni Adjo nga wa gyud mahitabo nga wa musubay ang mga prosecutor sa ilang mga pamaagi sa husgado kundi silang tanan ni follow gyud sukwahi sa giingon ni Vice President Sara nga bending the law. Unya matod pa ni Congressman Bini Abante sa Manila. Matod pa niya dili gid siya mahitabong mo atras pa sa iyang mga pasangil ni Vice Presidente Sara. Naloko na. Tungod siya nga apelidong permanenteng Abante. Si Abante mo endorser ni atong Cabrera complaint sa impeachment case ni Vice President Sara dito pa sa Ubos Bay Balauranan nga matod pa niya ang nagkalig-on ko no ang matod pa niya nagkalig-on ko no ang ilahang pasangil ang ilang mga gipakita sa husgadong mga dokumento og mga papilis mga ebidensya base sa nagpadayong trial sa gikan sa sa Article 4 o Article 1 karon nga nagpadayon pa. Matod pa ni Abante, Congressman Bini Abante nga pagkakaroon naghinay nag-atras ang pagsalig sa katawan o ang popularity ratings ni Vice Presidente Sara tungod kay na lugwa na napakita na sa katawan ang mga ebidensya sa iyang paggasto ni atong confidential funds o ang paghulga nga sa pagpatay ni Presidente Marcos, yang kapikas nga si Lisa o si Tambalosos Martin Romualdez. Karon taon posibleng ma-interview na to si Attorney J. Sa bilay doon ni Attorney J. Kadetang kay atong Dili Attorney J. Tolosa karon taon posibleng atong ma-interview si Attorney J. Tolosa kabahin ning nagpadayong impeachment trial o niya posible si Attorney Colonel atong putano ni si Attorney Colonel Raymond Lachica posible bagang ipatawag kay mao din gitagaan og pondo atong checking nga na-incas na para sa confidential funds si Vice President Sara posible ni o niya si Senador Chis Escudero daray kanay patin daghanan nga buang ani gyud sa iyang Senate Bill number 2347 nga nagdili na gyud pag-promote gikan sa radio, TV,
newspaper o sa social media kabahin ining online gambling sama sa scatter. Matod pang Senador si Escudero kinahanglan mapugnan tungod kay nagkagrabe ang sugal sa online hindi daghan na kay nga buryong ni na apil na ang budget sa pamilya nga matod pa niya dili magkiangayon ang siging giingong sugal sa online kay daghan na kay nangayabag ni Loko na. na nagbuwag nagabungkag nga pamilya tungod sa mga online sugal sama sa scatter. Matod pang Senador si Escudero nga sama sa ang giingon kaniadto nga ang Republic Act 9 to 11 ang kaning tobacco regulation law nga hangtod karon hingpit yun nga nawagtang ang tanang mga advertisement promotions pahin sa panabako. Si Senador Escudero nimugna ni mga balaod nun nga nahimog yung balaod niadtong siya pa ang kongresista sa ilang probinsya sa Sorsogon nagrepresent.